everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila Libat. Abi ni mo, Digoy. Sige. Sulti na, sulti. Sulti. Sulti na yung good mo sa... Nag-abot na itong ilong. Nakahasol sa kuna-una, Noy. Abi ni mo, Noy. Ako ba? Nausa magyud ka. Ako ba? Ay, naunsa lagi taon ka. Ano naman? Ha? Naunsa lagi taon ka. Ayaw taon ko patyas kahinam. Dong Rickson. Murad mi aksyon rabag tuyo. Akong pananaw. Noy. Doon na yung ko'y problema, Noy, Digoy. Ay, lagi. Ibaw lagi ko nga doon na kay problema. Okay mo nang isumbong na ako. Sige. Pabuhagay na diya, pabuhagay na. Kaya ko kang tambagan. Abi ni mo dong Rickson, maayo kay kong manambag. Mao nga sulti dayon ko. Unsa kay imong problema? Kay sa ingon ni Ana, mahibaw ay bungot sa iro. Ihakot naman ka dong Rickson. Wa pa ka makapabuhagay do? Uy nga nung ihakot na ka, uy! Hello, ma. Kinahanglang mangandam na gid mo, ma, ha? Kay kaslo na gid si Rexon hapit. Oh, lagi, ma. Makakita na gid mo sa inyong apo. Okay, sige. Bye. Nahibaw ko. Gusto lang kong i-surprise ni Rexon bahin sa mong kasal. Ang pilit na akong kinahan. Ang idea nga double wedding. Kinahanglang ang akong beauty ang mulutawan ng adlawa. Dili mahimo nga malupigan ko slibat nga Layla. Hoy, Digoy. Naunsa ka diha? Lapad kayo na ako, ma'am. Resulta na sa inyong inom ni Rickson. Usab pa ka? Ang usa ay, tuwa sa sofa gawas sa lawn, wa pa makasod sa kwarto. Ma'am, sorry nga nakainom ko. Doon naman ko'y giapas akong pagpakikinom ni Dong Rickson. O gunsa mo imong giapas, ha? Chika, ma'am. Chismis. Mauna akong giapas gabi ni Rickson. Chismis sa iyang problema. Kay unsa man gyud inyong gipanagsultihan ni Rickson gabi, ha? Samtang nag-inom mo, Digoy? Bugat yun ko dong ang iyang problema, ma'am. Bugat. O sa mong gyud kuno ning bugata? Tungod sa kabugat. Nakuyapan siya sa kahubog. O niya wagin makapabuhagay sa problema. Mao nga, bila magyud ka adlaw sila sa Manila, si Layla o si Sir Luisito, ma'am. Aray. Labad sa kong... Sobrahan ko sa kong inom gabi, Ida. Sino'y Digoy mo doon itong ako kainom gabi, Ay. Kinsab ka ning nuktok. Ay. Puya. Kinsab ni. Kinsabay. Naligo og pag-ilis, Rickson. Doon na kay bisita. Bisita, tita? Kinsa man? Ang imong uyab.
si Venus. Unsa? Uy! Ganong niyam siya? Ambutin nyo. Waday na ni mo paanhiya. Doon naman ay dang kinumpra. Kinumpra? Lakaw na, pag-ilis. Ato ba nga si Venus? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kang gwapahan ni mo karong buntaga, Miss Venus. Nailagin ako, pagkanindot ni mo tanahon, bisag asang anggulo. Magtakilid ka, mura kag sa Miss Universe. Pagkanindot, magtalikod ka, musamot kanindot. Wow! Lawas! Thank you, Noy Digoy. Kaya, agad. Abot yun sa itong oras. Happy yun kayo ang imong naong. May da ka pang lutuunon. Yes, Noy Digoy, para ni dinhi. Sige na. Dadanas ko sina ka ng akong kinumprang pagkaon kay anhiman ko maniud to. Ha? Anhi ka man maniod to, Miss Venus? Hala, milagro! Ayaw na gud pagdaghag istorya diha Noy Digoy. Lakaw. Dadana ng mga lutuon ng sudan para karong paniud to. Mao ba? Venus! Niyam lagi ka. Miduaw ko nimo, love. Naunsa naman ka? Wala makitawag-tawag nako. Ay, nawang ako cellphone ay. Unsa? Nawa? Di man mawa. Wala ko may nundum. Nagkilukubay man eh. Miss Venus! Niya ba taon ko eh? Nagkakita ko sa inyong tinusikay. Ikaw, Noy Digoy. Nga naa pa man ka diha, Noy. Hadada na ng mga lutuonan sa kusina ka. Paluto ni sa kusinera? Hayang ang masagdili, Noy. Tinigulan na ako gida. Para dinhigid na. Maubahan na hala. Padayon mo tusik. Pagminyo mo. Ay, gato. Makalagot kita sa hinis, Noy Digoy da. Dali, Venus. Ado ta sa luyo sa may swimming pool. Ado ta manglingkod. Ala, pa, kada ko gani hotel ay, kada ko sila suga. Kaya wala nagmatagak po, no? Tagakanta. Relax lang, Layla. Ay, kini pa. Kuan, niyata sa, ako taga nun ha, niyata sa 5-star nga hotel pa, no? No. Sa ako nang giingon ni mo, dadod taga sa tanang dapit nga ganahan ko nga mataakan ni mo samtang buhi pa ko. Uy, nanasad ka, ana pa. Ayaw, ana, pagkasulti ha, uy. Mura nung kag na namilit, ana. Kidahang lang maanad ka nga manamilit yun ko matagkaroon nugo niya. Kay di na nako matagan kung asa na lang kukutob ining kalibutana. Busa kutob sa mahimo mag-enjoy tang duha. Ninot kini bahinas loyo no nga miting-mitingan, dali ba? Ani bitaw si Tito Luisito makiksulti sa iyang mga bisita sa una. Sa lagsik pa siya. Ani sila mag-inom? Unya, karon nga niya naman ta dinhi. Unsa may atong istoryahan? Kuan? Love, kinahanglan maghisgot ata sa tong ugma. Ha? Unya ta maghiskot, ana, uy. Labad ang akong oron. Unsa? Og ganang naglabad man kuno ng imong ha? Rason? Nakainom gud ko gabi eh. Mao ba? Nga naman? Wala. Doon na lay problema. Og unsa man sa kuno ng problema ha? Ha, Rexon? Mahimo bang sultihan ko nimo, ana? Ayun na lang, Venus. Dili maayo nga maapil ka sa akong mga kahasol. Tuod, maayo kay wa din si Tito Luisito. Human na kaon ka nun, manglakaw ta, Rexon. Ha? Sige. Taod-taod dasan nga wa ta makasuroy da.
Salamat. Ay, nabalik na gid ka na ako, Rexon. Pa. Mamalon kay ning restaurant, no? Oo. Taan pa ko. Kay mura kog makakinto din, he. Kay mauwawan niya ka na ako pa. Layla, dili mahitabong mo bati kung kauaw nimo. Tay papa, hay nam tos Jima pa. Ang imong nurse. Ako na siya gipauna sa hotel. Adto na siya mukaon sa restaurant dito. Kining pa. Kuan, naabay ako nabantayan ni mo ay. Unsa man na, Layla. Mura lagi kag nalagsik. Ah, Mayon ta pa no? Kung madayon na lang nga, lagsik na lang dyan ka kanunay. traidor ang akong sakit, Layla. Anytime, mahimong mamatay ko. Oh, niya lang atong gipaabot. Ay, babay, kinsa man na siya pa. Siya si Dr. Beltran, ang imong doktor. Akong doktor? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!